Ay, mao na siguro ning Dipolog City. Paita tong matawa na pasagad lag pasangil. Oops, oops, oops. Sapi. Iyan, manggukod mapaktay gi ko ani. Mangligis man yung mga sakyanan diri sa siyudad. Wa na gi ko ani. Tabang. Dili mo kasabot. Nganong mangligis mo mong tao? Kumo kay wa kong karsones wa ko sinina. Mangligis na din mo nako. Ha? Dili mo kasabot, ha? Yati bantay lang mo. Moabot ra mo sa mong bukid, bantay lang mo. Labyan ramang ko nila, murang magkong dili tao sa ilang pananaw. Kagay kong isa doy be. Tag-3 sa buho kay tay. Mansilian lang ako nagkawit sa akong sanggot ha. Wait, klaro, pawa. Hulo ginagsing ko ng tao, luoy kayo. Unsa man ang giulo? Unsa ni batones? Aya. Yaw mo pasagad og panglabay og basura kay makaigo mong tao. Ayay. Hala. Ako maning dagway ni nasulod ani silpon. Hala dagkuha sa ilang silpon oy. Ako lagi ipicturan. Part taga-disa ka ning tawanan no. Karon pa man ko kita ni. Taga-asa ka bay? Ngano naabot ka diri sa siyudad? Naalang ko gipangita sir. Kinsa? Wala ko kailato pero 6 man to siya. Taga-asa man gyud ka, ha? Gikan ko sa among balay. Kamong duha pag istorya kay wa ko kasabot niya. Ingon si sir, taga-asa ka. Taga-balay lagi ko, gikan pa ko sa among balay. Dili mo kasabot. Among balay dool sa CR. Wala gi ko kasabot sa iyang gisulti sir. Mao ni picture nga imong gipangita. Siguro imong gitiunan og kutsilyo no. Giunahan ni mo pagtion. Biliba kay na ko nimo. Sige. Wala na ko mahimong good sa imong gipangita. Anak, hello. Hi, Dad. Nak, di pa ko kauli karon kay na ako ron sa atong budiga kay naman tay shipping god para sa Cebu. Daghang order na to padulong sa Cebu nak. Sir, unsa may kay mga order dayon sir? Mag-deliver ko ron og kamuti. Natay shipping ron padulong sa Cebu. Kamuti, saging og kubong. Kay kusugay ron dito sa Cebu. Kay ang kusugay nila ron dito banana Q nga kamuting kao o kasabaki nga saging. Gago! Mao nga kamo diha dili ta magpawala og stock diha sa atong opisina. Kontak mo sa mga mag-uuma. Okay sir, why problema? Ang gobyerno po na to ron nag-order og 1 ka milyon nga tonelada nga kamuti, saging o kubong. Kay mo iayuda na lang sa atong mga katawhan nga napiktuhan sa COVID. Don't worry, sir. Kapitanan. Among paningkamutan nga makaistak ta sa ana ng kamuti, saging o kubong. Part nga ako kailang daghan kay kamuting kahoy ato ratong bayluan o sa kataro nga ginamos. Unsa? Imong bayluan? Dayon mahal atong baligya. Ma'am, ayaw nag-angal ya. Kay kaniya mong gibuhat tabang ni sa inyong negosyo. Parang mudako ang inyong negosyo. Gusto mo ka mo dato ayaw. Muna akong balansi. Dili ko musugot, bahala di ko mudato basta di lang ta mamintaha. Muna gusto sa imong dade. Nga dako siya og ginansya. Kay daghan siya giswelduan. Ma'am, sakto naman po na yung balanse. Para naman po na sa imo ha. Kani among gihimo tabang ni sa inyong negosyo kay gisweldoan man may mao nga mutabang pod may kutob sa mong mahimo. Basta di ko musugot. Okay, wa mi mahimo. Hoy, ikaw ba? Dili ka magpalabi o pasip-sip sa akong daddy ha? Sorry kay ma'am ha.
Ma'am, nainangita ni mo. Minsa di ay. Mao din ni nangita ni ma'am kanang walay karsunis ug walay sinina. Asa naman ang nangita nako? Narama mo? Ha? Ngano naabot mo na siya dire? Wala mi kabalo, ma'am. Base na mo'y sabot, ma'am. Ngano nakabalo man ni siya sa imong opisina? Uy, wala na ko na si paniya dire. Unya, ngano nakaabot man na siya dire? Basin dili ako ang gipangitan niya. Unya, kay naman siya ID nimo? Basin yara na napunitan sa dalan. Sigurado ka? Unsay pagtuo nimo baka kon? Itugaan ka na mo ni sir. Uy, kadyot lang. Dili manggod. Basin yari nang napunitan ra sa dalan ng akong ID. Mao lagi, pero kaatik na si sir nimo nganong nadugay kagikan sa inyong bukiran. Yaw na og dinay, nakabalo na ko. Dayon og nakabalo ka, unsay labot nimo? Una-una, dili patakasal ha. Mao din na ipuli nimo nako. Paghilom dia, wala ka kabalo kung unsa ang nasa akong una-una. Bay, ikaw di ang gikabuangan sa akong asawa, no? Ana magud siya nga dalaga pa kuno siya. Imo siyang gilumay, no? Wala ko'y lumay oy, mas gwapo lang jud ko nimo. Ilasa gugay nimo. Igwapuhan na kasi mong dagway. Klaro ana. Oo, mapo gid ka, no? Sige, okay ra. Tagay tagban paper yabi. Manfiver sir, okay. Tara oh. Sunod ako, bay. Dali dire. Piu! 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 Oh, okay? Unsa din na dia bay? Isulod mo kamot. Agay. Ngano imong lupitan man ang kamot? Ha? Di kuhaan ra kag fingerprint basi kawatan ka. Oh, kita niyo? Ay, imo mong gisulod. Pura na nog silhi kag bond paper yate. Ma'am, pangapi sa ma'am. Lalagyan ng ngita nimo ma'am. Katong gabahag. Tigun sa to nimo siya ma'am. Chismosa. Pawa diri. Bay, mga unta bayo. Kaya basig wala ni sa inyo ha. Lamiya kayo bay oy. Yung una ni on na siya paghungit oh. Kita ni mo. Sige, kaon. Basig wala na sa inyo ha. Kani, lami mo po ni kayo. Tilaway pod. Oh, napo si garilyo. Basig manigarilyo ka. Pagka way batasan. Oy, asa naman siya ron? Pasaylo na nagukulang ka. Wala man kay salaan ako, pero dili na ako ganahan nimo. Unsa kay gipakaon adto sa akong asawa, no? Unsa kay magbahag na lang ka ako? Sulay lang og bahag sir, basig gangayan pug ka magbahag. Ah, dili na lang ko magbahag kay daghang muka akong lubot. Wala. Udagan may ilang hagdanan dire. Uy. Dili ni masaan dire. Dili ni masaan. Miss, hininain na ninyo kay siya ray galahe dire. Namisita ni siya ni ma'am.
Basin uyab siguro niya. Okay. Sige, kamo na bahala niya. Okay, sir. Pangayan kay kanin jacket nga imong gisuot. Wow! Barugan na kayo akong kuano. Sorry kaya, wala ka na ko na-entertain dito sa akong opisina ganina ha. Okay na kayo oy. Ang importante, nagkita tang duwa. Tingnan o ay. Seryoso gikan ako? Mga kabugoy, atangin ninyo ang apasumpay sa atong drama nga naguluhan. Si Minty, ang chicks boy nga mananggiti. Obo sa direksyon ni Dodoy Bugoy.